Mga vape na sakmit sa gipahigan nga operasyon sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Kihinubad mi Mandos Presidente Rodrigo Duterte nga di na mahimong gamiton o kining electronic cigarette kon vape sa mga pampublikong manadapit. Giklaro hinuon Cebu City Police Office nga igo lang nilang gisakmit ang mga vape o gipasidanan ang mga migamit nini. Igo lang kunong mituman ang kapulisan sa trabaho nga gisangon ngadto kanila. Samtang gikatakdang mudoso og sahon sa dakbayan Sugbo, pinaagi kang Konsel Joel Gargarira nga mag-regulate sa paggamit ining tawag og vape o electronic cigarettes. Those e-cigarettes na be mindful naman sa mga binibintahan nila kasi parang pati mga minors nakaka-access na dyan. In cigarette smoking, for example, in the selling, there's always a sign there that cigarette smoking is harmful to your health. While in vaping, wala ta magkakitaan na, no? And then the OH has proven it that it has also a harmful effects.